Okay. Ang iyang pangutana mao ni it's graduation season daw. Pero ngano daw nga murag halos tanan daw ning graduate daw, naa daw honor, naa po daw awards. Ay, para siguro day tanan makasaka sa stage. Okay? Sorry daw pero wala man daw niya giingon nga dili siya malipayon. Malipayon daw siya pero nahinumduman lang daw niya unsa kalisod mahimong honor student sa unang panahon dong irin. Yes, day. Katong siya pa pod nasa elementary ug high school. Kay kung nagig kay honor sa una, grabe bilib jud kay ka, di ba? Kung yawa jud no? Mao gani. Oh, so ginikanan nimo, wa pa gani kalingkod. yes. Tawag ko na po mo pangalan kay musaka na po sa stage. Maawan, no? So, kumusta daw ang 2/3 sa class? Kay, ninggawas na ba po to sa, di ba, na i-report sa PISA or Program for International Student Assessment? Yes, Day. Kini siya, gina-assess ang mga 15-year-old nga mga estudyante sa tibuok kalibutan kung kumusta ang ilahang scholastic performance sa mathematics, Okay. sa science, o sa reading. O kahinumduman nga medyo kolela trabata. Dong irin, Mao no? sa tibuok Sa kalibutan. PISA. Oh, apil ta dito sa mga pero ano daw daghan ang with honors. Masin o kana day diskarte na sa teacher. Nga ma-apis niya ang magaginikanan o ang mga estudyante daw. Oh, di ba? Nag-comment Diba? si Kenny Rogers dong irining pa niya. Pa-shout out daw siya taga-samal ni. Daghan daw siya award sa una. Mao gani. Yang award daw horrorable mention. Horror. Di ka basta-basta, Sir Ken. Kay basta-basta ikaw may naghatag og pagka-horror ka kinabuhi sa imong maestra. Walay honor. Pero naapoy ni-reply din, nag-tweet sa Twitter gapon dong iri, no? Unsa ingon day? Panahon po daw niya, grabe jud, no? Kanang quote na magsunog ng kilay. Bitaw day. No? Iyahagi daw ng nagian. Nahimong para mahimo daw siyang outstanding student kay kung honor student na ka sa una, grabe jud Grabe yung pressure day. makahilak jud daw ka sa grabe. inigtaod sa imuha, makahilak jud daw ka tungod sa kanang grabe jud imuhang naagian, no? Pero tinuod na. karon medyo nganong nahibong lang daw siya. Mao ra po ni iyahanga. Daghang himuon nga mga si tawagan na dayo titulo ag nga teacher. Okay. Para matagan lag award or ing nadto magkakasama medal or unsa Okay. baka recognition ang usa ka estudyante day myself.